Oh. Ika nga nakakuha. Sa ikatinda-kanta ko lang mo. Sa inyo ko yung doon. Ah, sige, kuya Jao, kuya. Kuya, sige, kuya. Awan. Napuntong kat, day. Awan. Kata. Ilak matala ko dahil. Belang. Dito kayo may isa. Ilak mo diyan. Ipagkalit di ba ito na? Dahil tatlol. Bakit daw gan, oy. Oy. Jay may sa tulog bigatan. Oy. Ha? Tapit na. Jay. Ana gulago guragur data. Satu. Baga. May santo lang kalagbagan. Sunod to ba? Sunod to ba doon? Ito yung kaduanan. Ang ganda ang baling na pinapaitan na kami. Mga talo lang siguro tani di pa nagtubong ngipon na dito nga to. Atom. Oh ba, bingway talo lang to. Bingpay? Pay ako ko dati yan, ha? Ampay. Ang napadpadasa na. Oo, sayang po na. May isa! Ang mga uniform, sinyawid ko, balay ni. Batog tipon nyo ti pagsardangan tatali. Talyaw nga dito. Camera. Sabi mo. Release yun. Magkatan, lagay tayo. Bataan dyan, may saan. Ang palabukan. Nakaiben. Bigat dyan bulog mo. Pin mo datan eh. Kayo kawang dito lang, weh. Amo pa yung nabay